Hi guys, good morning everyone. Maayong buntag, maayong ugtong, maayong gabi sa tanan. Kumusta ang on? Hapon man na ini man Buntag diri sa amo guys. Ang tumig sa pa ni Lia Ros kay mangwaswas ni. O kami ko na humandi ay. Mangwaswas din ni mga guys sa akong kinusuhan. Sayo day ko na muso. Apa ko naman kami ni gas dani. Ay ako man ni hinubuan ng gas di ay. Di pa ko nang ikubag ting para sa ni mo ting magluklo ka ting. Ligo na yung ting dali to ting. Ha? Paglukod ko. Baya. Asa man? May kubag. Adto di mig sapa mga jay mga waswas ni mo ni akong kuan nilabhan. Masa may kubag? Nangita diha. Nangita ba dito? Wag ka nang sako. Ay tublo. Nanguso di ko daan mga jay para igo ra mi mga waswas dito sa sapa. Kani waswasono na ni so. Yun ako butang sa basket. Kay atong luklohon dayon. May mata ito ba? Ato na mig sapa guys oh. Mana? Among diluklo na aday mi diri sa pikas na sapa kaning sapa diri sa among garden diri demi mangwaswas naapay tubig. Okay, mama, si mama kay wala gisarong pagkuan. Masa? Maligo na lang gani din ka Dili ko. ikaligo magisi analon Foundation. among garden dia guys oh grabe nakauga di kaging na among garden diha mag-uwan-uwan puhon mananom ako balik diha karon wala sa amin diha nag-anha kay grabe ka init Manay lang. naman si Uyo diri good Manay lang. nagkuan Kaya nga pag may alimatok. ay kaon na so limatok na di ako kaging kayo akong garden oh. Kapoy sa gay mamisbis diha kay agay kayaon sa manok. Hadlok lang dani kung naihalas pag maudto. Kay sagbutan king Asa dalan. sila kasagod mo diri Dani. Diri sila age. Oh. Asa to tong tubod-tubod diri ma? Hindi oh. So diri dai may mga waswas mga guy. Ay pa diri waswasan. Dili pa init pero magbantay lang ka kay nay limatok. So mga waswas ako. Dami ra mga kasubukan. Start tara mo diha.
Uli na mi mga jay, kayo man na mi og was-was. Medyo init na diri. Basin mo balik ni karon magsag-ob mi or magbisbis mi diya sa among panom kung ganahan. Dito ra mo niya pag abot na mo sa balay. Naman akong panghangir mga jay o sumana tanan akong nilabhan dani ra ni nako ibutang basta lang ni siya makatulo kay dili ko maghalay dito sa among halayan kay naay naglugit. Apilan man to dito og saka karon so maghauna gyapon ta dani. So dani ko ra ni siya ipatulo. Then kaning mga pante mura ni ihalay dadto sa kilid sa balay si Shirin na dana maghalay. Shirin, dira dapat ihalay bi o. Bi. Dani ra dapat ihalay o, ayaw dito dapat ihalay. Ano kani? Hindi pa ka naman oh. Gani, gani pero Nagay kayo sakit. kayo. Dini ra dapat ihalay nga side kani dani ha. Kanang naay kahoy nga gituko ba? Dito halayan ba o kanang naay kahoy gituko ayaw dito kay magsaka sila sa lubi. Nara sa naay kahoy nga gituko ipangalay ng mga break ninyo. Balik din mi sa garden kay magkuan mi ni Lea nga misbis mi sa tanom dito gamay kay sa pa kay init. Balik na pud mi dito sa sapa mga jay mag sag-ob mi din ng bisbis mi dito gamay sa among sultan. Tanom di ko dito batong di ay. Uga na kay to karon unya. Samok lagi pud kay ko imong bisbisan kay naay manok ba? Manok sa among silingan dito guys tambay. Kay kayaon niya among kamuti. Samok kay nga manok. Persistingan na to og bisbis karon ang kamunggay atong bisbisan apil. Kay ano kay kamunggay uga. Dili hadlok diri kay naa day nag-spray didto. Dili hadlok day diri kay naay nag-spray. Uyuan ni Dudong. Nag-spray si Yuyo diri sa dani og gisugo siya dani sa kuan. Sa iya daning sagingan diya oh. Diya sprayhan anya diya unya kaning diri sa among garden. Wala na siya labot diya kay mag-uwan-uwan puhon amo na siyang gilamunan diya. So kanira diri nga side iyang kuan. Sprayhan pa ingon dito sa ibabaw. So dani tara mo ibilin mga jay di ta na mo ubanon dito sa sapa kay naa naman koy dalaon niya tubig. Ibilin tara mo dani. Manamig bisbis guys. Kumana dami og bisbis. Kana oh magbisbisan dana. Batong day na akong gitanom. May lag di na ma limangan unya sa manok diha para di na siya ma kay kayon dili manong mga kamunggay di akong pang bisbisan. May pa dadtong mga niaging bulan ako sa diyon ta ni silang gipangputlan. Mapareha unta na sila dani oh. Nga oh. Maski inita nagkuan gihapon nagunsa na. Unya sa hapon or ugma pohon pamutlan ko niya.
Kay aron nangani siya ba manalinsing. Wa tag kamunggay daan adto nato ibutang sa dalan kay uli na dayon mi mga jay. Sa luran din na namo among galon. Sudlan na namo aya may maguli sa balay kay ligo na mo sa baboy. Yan ko ma, di ko makaasaan eh. Hindi mo kamakaarsa. Dili na nimong talong unya na dala pag ano niya ni kahay. Ay, dili na lang yun. Nanaanan na akong gano'n. Sabi lang ko ma. Naay upo mga jay nadaot sa init. Magwang baka ni siya kay ato na lang din isimilya yang liso ani. Nadaot sa init. Wala na. Naharbis sa ano talong nga perti pang gagmaya yan di pang wakaya dong pritohon. Diyan na simsanina. Yung gani din kamunggay. Diya. Nahulog na. Uli na day may mga jay, update tara mo niya pag abot na mo sa balay no kay mubalik pa din na sila. Mubanday na ila, mubanday sila sa ilang kahay, mubalik sila diri kay mga ligo sila. Na maulang karon. So magbulad na day ko aning akong isda mga jay Ako na i-plaster dani sa akong sin nga gibularan. Kaya aron ako ni siyang mabuhat sa init. Gamay na lang da iyang kulang ani kay nauga naman ni ay nabulad naman ni gahapon. So inga naon ra nako siya kay kagahapon padya man kagahapon so karon ako siyang silbi balihon. Karon mauga gid sa mga jay. Isa ka adlaw niya dani uga na ni siya. Mag-init lang street. Medyo dagan-dagan din ni akong bulad di ay Pwede pa ko ani magbaligya. Grabe ka negosyante mga jay. Mga bata dai to na sa sapa, to na sila ni mamasara sa sapa, mamasara nang labas sa habol. Then among silingan diha, to sa sapa gihapon ng ligo. To mga bata akong gipauban para dito na lang sila mga ligo. Kamang bulad ta daning isda. Pero naatay sudan mga jay, di na ta magpalit og bulad. Muna na tanan mga jayo ang isda nga akong ibulad. So karon ako na siya sangat diya sa ibabaw. Nakaplastar na siya sa ibabaw mga jay, dili na siya kuanon sa iring. Dili na malatay sa iring diha. Lutong ni agi nagbulad ko, di na ako gipang bulad sa atop. Kuliki kog bantay kay sa kaon sa iring. So kana siya, kay naman siya sa ibabaw ba tanan. Di na masaka sa iring mga jay. So niya sa hapon, pwede na siya dili dayon bulad ugma. Kay uga naman na siya niya sa hapon. Uga-uga naman to pero wala gid nabalik kagahapon ay gyud nga mabalis siya para uga gid siya tanan charos. Gabre ka mo di agi-agi. So naman na day kog panghipos din ni mga jay sa among sulod. Pangnusnos na ko sa salog human ako dito pag buwad sa isda kaganina dito sa gawas na nilhig dayon. Bisibog din ako ang lamisa Kay among wifi di ayo na among wifi kay walay signal kagabi ira walay signal. So di ni ana na dire den dilantaw ang lingiya kay basin daw lingiya ang diferensya dana. Kaya kagahapon ra nag-brown out kagahapon sa hapon. Pagbalik sa kuryente nawala dayon ang signal. Basin siguro pod og natumbahan sa nahulugan sa kuan ba. Nahulugan sa lukay ang
ilang wire kay nagigit man diya. Nya ang ilang agian na ng wire kay lalo mas kalubihan. Nagtabas di ko diri sa akong tahion mga jay oh. Ako ning himuon nga punda sa unlan kay nakoy mga unlan dadto. Walay mga pundas ako siyang pundahan. Kani akong ihimo nga punda. Mo din ang gipalit ni Dudong nga para cover dadto akong pom. Nya kani mo kung ganahan sa iya mga jay kay ang ako man kung una napalit nga dako nga tila is nipis. Unya nang padugang ko sa iya kay kulangan akong tila nga napalit. Ang iyang napalit baga. So ako ganay sa iya ha og sumpay nagpapalit ko otro og ingato gid kanipis nga pila ko sa napalit nako. So kana siya wa man ay gamit ako nang himuon punda sa unlan kay para nga akong mga stock dadto nga unlan mapundahan. Unya sa hapon masin ganahan ko mga jay mga akong lukay kay magbagos ko og silhig. Kay naglugit sila diri sa atbang magbagos ta og silhig. Mantay tahi sa dikudan ni. Ang sugo na dito tahi. Ang mga bata dito sa kusina na busy og luto sa ilang sudan kay nangaon sila. Luto po sila itlog. Kauli na rin sila gikan sa sapa nga ligo. Man ako glungag unya sa udto sudan na lang akong problema lutoon mga jay kay man ako glungag. Kay tahi sa kudan ni mintras dili pa ko katulgon kay bation kung katulog karon mga jay matulog ko kay sayo kay kung nagmata ganina. Alas 3 pa ka pinagmata nako kay alas 4 si Dudong naglakaw. So alas 3 nagmata na ako kay nanalot ng tubig. Ano ko nakabalik og katulog. Dago kang lubi mga jay oh. Grabe ka dagko nga unod nga lubi. Hadlo kay di ako magpatungod ka diha kay dagan kay laya dagko ra ba kaayo pero tira bang taas nga lubi. Mga wala ko nang halay di awan ako gipagaw sa akong mga hinanger kay nagsaka sila dani tungod. Balay. Kana makaigo sa ulo impas yun. Hi mga jay. Katulog na in person yung nagtahi og undangan ang tahi natulog. Unya diha di ayo mana sila og saka diha sa lubi. Mana sila saka sa lubi mga jay grabe ka init oh. Akong sibuyas ito unya sapon manghinlo dai ko di kay dagan kay mga lukay-lukay. Mana sila saka pero wala pa nabuntan to ra ilang lubi dadto. Nara ilang lubi gitapok oh. So wala pa na siya bunot. Pondya taon niya manghinlo ta ng mga lukay-lukay din akong sibuyas dito na butangan sa lukay. Panghinloan ta na diha manilhig dayon ta diha sa silong. Unya na sa hapon kay grabe ka init mga jay oh. Grabe ka init. So unya nako sa hapon diha sa silong manilhig. So dire ra ko taman sa ako for today's video mga jay kay medyo taas-taas na ako ang episode karon. Pero nakatulog si Rinjals. So bye guys, thank you for watching. See you in my next episode.